Hi mga kapubri, it's me, the organic fish. Gikan ako dito, nagkuan ko mga kapubri, naglinis pa. Inya, nagpaabot ko naman ko'y kuan. Namay ko'y service. Mga musundo na ko, char. Dahil musundo na ko nga service. Musundo ba? Char, so. Kuan magud mga kapubri. Anong nang limpyo ko kay para sa makadugang-dugang ta kwarta gamay ba kay naiberanan gud sa kuan gud ang tuition sa kong anak dako kay nya kinahanglan gini abag-abagan di gini mo kasaligan ang imong sweldo kay abag-abagan jud nimo may na lang maka part time gud kadua sa kadlaw so or sunod adlaw pag napo man koy kontak karong Huwebes na ako part time may na lang. So, dugang-dugang. So, layo-layo jud ko kapubri nga nag-part time. Kay layo rin siya. Singani jud ning live sa abroad. Sa awang manta. Namantay college. So, medyo init kay diri mo kapubri. Kabalo mo. Diri nagpahuway in taon na. Kay gipang kapoy sila. Uy. Nya init biya kayong panahon. Ang uban ga tikungkong kay nagsilpon. Mao lagi lisod kay kinabuhi no. Ta mga to. Mga trabante man po na sila naglingkod ang uban na nagtrabaho sa kasada. Nagkaon man din ni sila oy uyo na. Nangaon sila kasada ri taw na sila nangaon uya eh. Nangaon sila oh. Ani siguro. Lami kay sila tanaw nangaon mga kapubri. Yung ana na diri lisod kay kinabuhi ba? So, kuan. Kinahanglan na dyan maning kamot ka. Kana sila, nagtrabaho na sila sa karsada, guro. Oh. So, mga kapubri, tanaw sa nakuha, basig na ako service. So, dinilang ako ito mga kapubri, ginitaos na akong video. Dagan salamat nyo tanan na, I love you all. Oh, nangaon dahil sila lagi, nangaon lagi sila nagtap. Turoy, nangaon sila nagtapok yung taon sila. Uy, kay sila, uy. Disclaimer, just the views only ha. Ako nang ikon kay makita niya. Masig ingon nila. Unsa binuang naman niya, oh. Istorya ka ba niya ato lang gisikreto.